Panginan Art Bonjoc Jr. Oy, kajud lang, wala ko nag-expect gwapa man day atong interviewon karon. At ba, pulis ni siya o abin na kung butya ng... Abi galing ako, abi gan og Miss Cagayan, tangano nakapatig maning Miss Cagayan karon. Kasi mo na uniforme ron sa tourism. Ay. Oy, siyempre kay sa ato pang giingon, sugod Pero sa asa mo itong kanta ni Kim Cho? bawal lumabas. Daily updated ang library sa home radio. Oy, teka muna. O mo ni. Kaya tungod lagi kay lockdown man, sa atong pangutanong karon kung nabay, o sabay mandoan ni sa kapulisan. O mag-expect ba ta nga na yung mga kapulisan karon nga mandakop, mamiktos, magdala og bunal, uway, og uban pa. Mangusi. Kaya si Ma'am Murag, kusog niya ngusi. Oo, kusa na. Kao ba na to ang bagong spokesperson sa Police Regional Office 10, si Police Lieutenant Colonel Michelle Olaybar. Good morning, Colonel Olaybar, ma'am. Oh my God. Maulan. Yan, Really good, no? Buntag sa'yo pa lang. Inani na ang atong energy. Wow. Yes. Ay, Colonel Olaybar, kanang welcome and congratulations sa inyong bagong designation as a spokesperson sa Police Regional Office. Ngano man eh? Nganong gituyo man Hindi nila? na ko na himon, i-abbreviate ka lang. PROX, ana. Ano siya PROX? Ano ito, sir? Kay PRO10, ana. Yes. Police Regional Office 10. Ako, mas gana ko sa PROX, ana, kaysa PRO10. Oh, marala. Tama. Burag gituyo man, sorry. Sir, murag mga X-Men. Bitaw, Colonel Olaybar, ma'am, kanang kagabi, mando ni Pangulong Duterte ang mga syudad ipailawom sa MECQ or kaning Moderate Enhanced Community Quarantine. Apil na ang Cagayan de Oro City. Sa imo ang area ba sa PRO10 pila ang syudad or lugar nga apil sa MECQ? Again, sir, maayong buntag sa inyong duha, no? Hantod karon wala pa biya gyud mi nakadawat sa So pronouncement pa lang to ni Pangulong Duterte gabi. Yes. Alright. Karon kanang may MECQ, Colonel, unsabay atong ma-expect niini kanang istrikto nga i-implementar sa kapulisan tungod kay ang PNP part sa IATF. Yes, sir. As again, sir, no, istrikto gyud namo na ipa-implement kanang minimum public health standard or kanang protocol na ginatawag nato. Gani before medyo na late ko 1 minute nag-end sa atong program no sa inyong Zoom. Kaya I talked with the city director of Cagayan de Oro. And ingon siya they will have an emergency meeting sa law and order cluster karong 10 o'clock. Alright. Although naa naman gyud tay guidelines, no, this is a resolution from the IATF, but gusto man gud sa Cagayan de Oro law and order cluster na uniform gyud ang pag-implement sa guidelines. No, kay basig na ay like sa transportation, no, basig na ay malito ba unsa gi guidelines sa ana kay sa pagkakaron di ba naatay sakyanan and then naalang siya division. Sa pagkakabalo nato under the guidelines from the IATF, sa transport murag 50% lang gyud ang naa sa ang capacity dapat sa sakyanan. So isa ni sa ila ang pagbitingan karon unsa bagyoy mando sa LTO o sa LTFRB ani. And then from there diha mo sulod karon ang PNP mutabang mi sa pag-implement kung unsay result later on sa ila ang meeting. That is only for Unsa man ni ma'am, magbitbit na mo bakos, uway, latigo, kay murag sige ang problema mo na sa Cagayan, ma'am. Puro rata pa konsensya sa Facebook kanang kamo kay gyud ulo kailangan mo tuman gyud ta puro rata pa dungog-dungog pero nakita nato nga tanawa karon murag ni taas gyud murag ikaw pa mamuuyon ka kanamo diri sa Cagayan nga murag oras na para latigohon Oras na para mag-inisog ang lokal na gobyerno, ang lokal na kapulisan mag-inisog sa tinud-an lang gyud tanawa katong atong unsa few weeks ago na mga bata mag-riot. Na ay mga magtambay-tambay, mag-inong-inong sa dalan, na ay mga magparty-party. Kanang, murag dili ni madala nga sa Facebook, Roy. Di ba, Colonel? No? Olaybar, do you agree?
Ah, tinood ng inyong observation, sir, no, kay kami gani pag magpatrolya mi kay ako gani nakakuyog makuha na minsan, no, kami ra bantayan sa mga tawo kanang usulod gani mig barangay, nay usahay mga iskinita, makakita gani na sila sa amo mandagan. So baliki gani, di ba, nibalik pud sila. So mga nagi uban natong kababayan, particularly here sa Cagayan de Oro, ha, pasay gihapon unya gani magtapok sila wa pagyoy face mask o Mao safety. na. Kani karon kagaya Bern, gimando naman ni Pangulong Duterte nga kung naa gani mga ana, ibutan pre ana magsuri mo, nanagan ang mga tao. Di ba ang mando ni Pangulong Digong, kapitan diretso ang unsa dakpon? Yes. Kay accordingly kung naminaw ta sa iya ang statement gabi, the captain is kumbaga under the law is person in authority. So, ingon siya, dili daw pwede maingon na awa man ko didto god. Wala ko'y salaana, ingon siya. So, dili pwede irason na sa kapitan na kay wala. So mga kapitan, good morning ninyong tanan. Yes. Ing ana tinubagan sa kapitan day ma'am kapag moingon nga wala man ko apil dia. Nagtanaw ra man kong Netflix diri. Lami na duklon din na ing ana ma'am no. Oh, dili gid na pwede daw nila ingon na wala man ko dito sa area, wala ako kabalungan, no, kay it is their responsibility na kaning mga mando gikan sa taas labi na ni sa atong IATF ma-implement sa iya ang area of responsibility. So dili Sa pagkakaroon, yes, kaya Oliver, excuse me, sa pagkakaroon, kanang hulaton sa nato tong alas 10 nga meeting unya sa IATF, lokal. Unsa gid ang mga talamdan kung polisiya ani. Pero sa pagkakaroon yun, sa MECQ. MECQ, kung imong tanaw ng MECQ, daghan na ang bawal, ha? Bawal ang public na. Bawal lumabas. Asa to lagi ba nimong tugtog? Dili lagi updated dire home radio. 1980s pang kanta dire. YouTube yan ni Juan, mas may pa ng YouTube ni Juan yan. Bitaw. So, kanang katong imong action, Sir Art, na murag jogging, dili na siya bawal basta within lang sa imo ang resident. Bawal ka nang maggawas-gawas pa ka. bawal sa mag-jogging-jogging di sa sulod sa subdivision. Bawal sa. Otherwise man good, ma-defeat ang purpose na Correct. tahan ang movement. And Colonel Leibar, this is just May 1 to 15. So, June 1 to June 15. June 1 to June 15 lang ni siya. O Colonel, inani manggod na ako. Say, di masabtas mga tao bang ano mag-inistrikto kita kay mura bitaw ko say tatay o nanay, anak, uyo sa balay ha, way gawas. Kay, this is to protect, aron na protektahan ang ato mga anak. Di ba? Yung nana, Exactly. si ma'am ba na anak si ma'am? Yes, na. Di ba? Ingon anak kung ka ma'am, uyo na, puyo, ayaw diya, ayaw kat-kat diya sa bayabas ha, kay basi mahog ka. Ay anak, kay, dili tungod kinang inistrikto kita. Apan, buuyin po ba ka na mo, ma'am, nga, apil ba yung mga pulis ani nga magbitbit ani mga ayuda nga kinanglan, di po nato mapasagdan to mga katawahan nato, labay to mga kabos o timawa, kay kanigid sila karon ang pinaka-apektado sa tanan, mga nawad ang trabaho, nasirhan nga negosyo, ang way mga pangitaan. Dako kay abot sa aon dako kay nga challenge ginawa ko. Kaya kami, sir, no, sa PNP, dili lang miga patuman sa kanang peace and order na mando namo. Naagihapon mi anang social responsibility. Kaya gani naami ginatawag karon na programa na barangayanihan. Barangay niyan. Magpadayon ba na siya, ma'am? Yes, sir. Padayon na siya. Ay pa, unsaon man makatampo sama aning BITOKBITOK kay daghan man ni awas-awas pa ng mga blessings sa amin. Wow. Awanan ni. Share mo. O unsaon man ni nga makaapil ang mga katawhan labi na tong medyo dunay kaapuhan meaning inyong barangayanihan or mga community pantry kay dako ning tabang nga at least man lang na ay makaon. Kung kaniadto katulo ka beses ta makakaon sa usa ka adlaw karon kung kaya nato nga ipagtagduha lang sa unya ang importante ang mga bata lang ug katong mga tigulang ang matagaan. Pugong lang sa taan ni Mamba, Colonel Leibar ba? Pugong lang sa taan, no? Sa amo, sir, pugong yun kay nami stricto na guidelines kani among BMI na ginatawag. So, murag pabor sa amo. Really, sir, kidding aside, katong imong question kung paunsaon mo maka-join, pwede naman ninyo, sir, kontakon ang atong local police station. Kay kanan yun mi, sir, not just diri sa regional headquarters, down the line na, sir, ang amo ang pagkandak sa barangayanihan. Kay Ben, in kaso Ben, no, in kaso Ben,
Moingon ano ka gobyerno, wala naman tayo budget ana man ang mga tabagkak usahay, no, mga pulpul, mga tampalasan, nagpa pili-pili nasa posisyon ngayon anak mga tinubagan. Ang ato lang din magbayanihan na lang kita, mga kapitan. Pwede man mo manawagan magrekurida siguro na makahatay dag media kilo nga bugas o sa usa lang ka mga kuan nga tinapa, una unya pag abot sa istasyon, i-divide na lang nato dahil na o kinsa tong mga nailan nato nga wala gyud kabalo man ang mga barangay ana kinsa to mga naglisod sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga lugar. At na lang gyud dato to sila o mga pagkaon burn. Ang GAHI ni bay, no? Mamahimo kita pod nga panawagan center kung kinsa ka tong magusto nga mo padala sa ilang mga hinabang balag. Ayaw tan-awa nga gamay ra na ang inyo nahatag ha. Kay kung once maipon ni mura nagtukog ba? Yes, ang usa ka tukog di makasilhig pero pag mag-usa gay na ang silhig tukog, makasilhig na makalimpyo ka na. Yung ana kita karon diri niini nga pandemya. Maunang ginatawag sir na barangayanihan. Barangayanihan. Bayanihan yun. Abtik kay ni diri si Kapitan Dundon Alyorin, Kuya Kap, no? Saludo minimo kay grabe. Kay Kapitan. Ana, so unsa pa may angay na para mahibalan sa katawhan ani nga dili na pagahimoon para wa lang say takod-takod karong panahon na Colonel Olaibar. Siguro sir no as experience ang number one siguro na makita pa nila na pag ano is kanang gatherings gani. Bawal gid na siya sa MECQ. Allowed lang ang gathering kanang within the family sa residence lang nimo. Walay outside residence and people coming from dili kanang kuyog sa pamilya is not also allowed to join the gatherings sa residence pag dili ninyo dili parte or di wala ka puyo diya sa residensya dili also allowed. Laliman ka Colonel Bernie. Last week no sa diha nga ni bisita kita padulong po dito kana sa Barangay Agusan kay hatag itan-aw nga usa ka sitwasyon dito na traffic kadali diha sa Barangay Agusan Cagayan de Oro ha nganuman perting daghanan ni apil sa lubong kana sir dili sa MECQ this is wala na dapat no sa family lang sir dapat immediate family sir dili kanang hantod sa Port Civil Degree. Immediate family. Napay isa, ha? Domingo, diya sa Capistrano. Naay simbahan diya, dili Katoliko, ha? Kanang simbahan diya sa may Capistrano diya banda sa may SM nga supermarket, ha? Ganda pita, ha? Pagpanggawas. Kung kada ba aming tao? Yung ana, kay gihatod na kumuto ang amuang ako ang bayaw nga nurse in town. Kaya pag agi ko diya sa may Capistrano pagpauli. Utong dako kagay Bernie nang gawas sa mga tao gikan na nimba. Ha? Ang ilang mga mas na nasa ilang suwang. Kaya pertin nagana nila. Grabe po yung mga pastor kamoy. Wala, di yun mo sa nalang po. Pakauwa po ng inyo oy. Wala na Sir Art no na labing it's more than a year. Anong wa pa magita na ana din taon og suot aning ato ang face mask no daghan na dili man daghan no pero naa pagig kay makita biya halos tanan mo ang problema sa among checkpoint sus ang mask na sa ubos ang problema pag ginanguman ma'am ayaray plaster kung sa entrance pag agi sa entrance tanggalon gihapon so mo nay problema dia actually sir naatay molde rin no na dili wala sila pagkabana ba pag musulod ka pag sulod nila anaon ra walay musita but naay mall diri sa atuan na really sundon ka sa guard nila ato nganlan ang sentrio dili nato na ingon na siya nga sir now yun nagi mo sunod pero naay sa mall diri na wala pasagdan dili ang usahay duha in fairness sa Uptown SM mo gyapon mamadlong medyo mabad trip ka kay sige ka sundan ma'am isa ka ma'am siyempre nasuko akong asawa kay nagkaon ba siya nagkaon ko sana ako pagkaon nga naka-facial man ko yung taon-taon po bitaw ba taon-taon lang ni siya ba ang problema sir yes Colonel ang problema sir naka-facial lagi ang gibutang facial biya dili kay head shield headband shield di mo mang headband maong giduol ka kay face shield daw na dili head shield. Tama. Bitaw, Colonel Olaibar, ma'am, panawagan nato sa katawan di labi na sa Cagayan de Oro sa tanan nga mga gipailaw karon gi-stricto ang kwarentina tungod sa nakataas nga kaso sa COVID.
Thank you sir. Salamat sa higayon sir no sa pag-imbita sa amo. Siguro for now kay first day man ni nato no sa pag under sa MECQ maminaw ta sa mga guidelines later na igawa sa ato ang local government units. Gani mag-meeting man sila later on para dili ta maglibog. Sa amo naman sa PNP ang what you will expect is mutabang mi sa pag-implement ana and mutabang pud mi sa dissemination. Hangyo lang nako sa atong mga listeners and viewers na sundo nato no tanan na ihatag na guidelines kay kanang guidelines dili man na ihatag sa ato para palisuro ng ato ang kinabuhi no gihatag na gipanaog na guidelines para sa ato ana sa ato ang kaugalingon sa atong pamilya sa atong community as a whole. Ma'am, basta sa meeting ninyo unya Colonel Olaybara, sa meeting ninyo unya palihog nga idusog gyud nga do something aron di magutman ang mga yanong katawhan. Apilon unta na sa inyong meeting. Kay interagency man ni ma'am, naman ni diya ang DSWD na lokal nga gobyerno. Nga na kwarta ang lokal nga gobyerno. Naapa. Sus, naapa oy. Naapa. Ayaw magsulti nga wala na. Naapa. Actually, sir, isa na sa na-mention kanina ni City Director na kung unsay issues ma-arise, i-refer na nila sa, kasi cluster lang ang mag-meeting later, ang law and order. But I think naapay laing meeting. But basta man, kaya lagi na mong hangyo sa gahi ni Bay. Nga why magutman nga katawhan, labi na to mga nawad ang trabaho, labi na to nawad ang panginabuhian, labi na to nga dili makatinda, nasirhan ang ilang mga negosyo, na unta, palihog lang, ayaw ninyo sila ma'am na kalimpi sa inyong meeting. Although di na ninyo trabaho sa pulis ang paghimo ni Ana, no? Kaya inyo is law and order. Pero ma'am, sa inyong interagency task force meeting, palihog lang, i-remind in town sa inyong mga kaubana, mga ahensya nga, dili kalimtan, pasagdan ang mga yanong katawhan. Noted on that, Sir Art. Daghang kayo salamat, Police Lieutenant Colonel Michelle Olayba. Daghang salamat. Hantod sa sunod na hantod sa sunod na pud mama, ayaw ka taga Sir mo Art. mama. Ay, of course, Sir Art, Sir Bernie. Daghang salamat. Salamat. Daghang salamat. Oo. Ben, Oras.